nasuking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka abi. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ronnie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugdog sa awit nga naguluhan, iingatan ka. Tatahaki, minsan ay nadarapa, minsan di na ilulog. So class, since nagpadong naman ang Father's Day, gusto na ko nga inyong invite ng inyong amahan ha. Ang uban nga way papa pwede ra ilang mama ilang dadon. Okay, teacher. Hatagan ta mo chance nga makigbanding sa inyong papa diri sa classroom. Okay, teacher. Yes, magkabanding mi ni mama. Oh, Ronnie. Di ba waman kay papa? Oh. Ay, kung na nga imong pariyon imong mama. Ikaw ra may lahi. Sakit lang. Ingon man si teacher nga, pwede ra ko no ang mama mo dadon. Ako pinimo no. Ay nalagari oy. Kay para Father's Day man na. Wa man kay papa. Uya. Sagdi lang. Amsag ko yung mama. Pero wala lagi ka papa lagi. Lahi ang papa oy. Lahi sang mama. Sumbong ka mo ni mama. Ay sos, tuo man ka anak nila nak, oy. Magkalagod, magod sila magod. Magsigig pangaway, bisag wala kong sa. Ay, pasagdi na sila. Ikaw, pag-focus para makamon kasi mong pag-eskwela. Gusto na ako nga ma-professional ka o makita sa imong amahan nga kaya na to ang tanan. Bisagwa pa siya. Dili na giday mo balik si papa ma. Dili na nak. Ayaw na lang pagtahom. Mo nang ikaw. Paningkamot kita man sa ginawa, ha? O ma, buhaton ako ang tanan para makagraduate ko. Congrats, anak. Salamat ma. Para nini mo ma. O para sa nimo. Nak, ayaw bigyo gundang pangandoy, ha? Ano doon na ka-inspirasyon sa imong pagpaningkamot? O ma, mag-working student ko para naku ikabayad sa kong tuition fee. Kaya Sakita sa kong lawas oy. ging na nabitoti ka, ngayong palabi sa imong trabaho. Baway sa panagsanak. Kinahanglan mo ma. Kay, dako kay gupangandoy para natong duha ma. Kung naapala unta sa papa, dili unta tao maingon ani nga akong kahimtang. Sakita sa akong batang oy. Be, dali, be. Butangan na ito kaplas ng imong likod. Kanang effective nga haplas ma. Kanang mawa dayon nga akong ibati kay mulakaw pa ko balik, mutrabaho pa ko. Ayaw ka bala ka, nak. Effective ka ayo ni. So, sa 30 segundos, pwede na kang trabaho dayon o balik. Kay ma-okay na imong pamati. Lo, tinindot lang ni sa pamati ma. Mura man og bugnaw nga init sa pamati. Oo, nak. So, kan nga ako nang nadiskobrehan ning Omega Painkiller? Wa lagi ko ilang pangitaon pa, nak. Mao ni akong kaabag, matag-aray. Sige ma, adto na ko. Kondisyon na kay ko. Pay, liban ko ni bay, oy. Ikaw ginoy pinakakugihan ng mga kauban na. Basta na igong bay, anak gina. Iba ako nga, matuman na gitun niya ang among pangantay bay. Excuse ba ya? Hello, ma? Anak, makauli ka karon dayon? Ha? Nga naman, ma? Ano sa'yo problema? Basta kay uli lang, nak. Nainangita ni mo. Ha? Kinsa man?
usa ka. Ikaw ang akong amahan. Oo, nak. Ako ang imong papa. Nganong niya mo ka? Nak, niyay mo papa kay gusto siya mamawi ni mo. Karon na lang? Ha? Uman sa tanan? Sa kataas sa panahon? Karon na lang ka mapakita? Karon na lang ka mamuwi? Nak, nagsabot ko kung anong ingon anang imong palakot ako. Pero pasailo ako. Karong pa ko, dunay kaisok. Please, atagi kong chance na. Ronnie, dili pa wahi ang tanan. Nahibaw ko nga dugay na nimong gipangandoy nga naiamahan. Basta isaan lang ni mo pa nga. Di na ka mubiya og balik. Dili ug dili na gyud nak. Salamat pa. Salamat kini balik ka. Wow. Murag, malipayon lagi taron do. Siyempre. Way rason para di ta magmalipayon kay mubo ra kayo ang kinabuhi. Tinuod na. Palitis ako niya kung saging mo. Unya na yung wapay sweldo. Ingbitay pa na ko. Ay, sus, uy. Utang nga, uy. Naaarabi daw ka diri. Sige ka. Pila man nakabuk ang nibilin kay magdako sa amo. Sige. Pakyawan na lang ni. Kaan mo daghan mo, pa. Uy, nga bang kadaghan ba ni mo gidadong? Para matagbaw mo ni Papa, ma. Pa? Okay ra ka? Oo, okay ra ko dong. Mura man kag dili mahimutang. Anong dili god? Kariyat, ako sa amblihan. Ngayong hapon, niya ba si Frido? Oo. Nga naman, sir. Unsa ito yun ninyo sa kong papa? Nami warrant of arrest. Let's go. Sir, ganito lang. Nganong inyong magdako na nga akong papa, ha? Unsa may isa sa kong papa? Ginoo ko. Uy, say nahitabo dong. Huwag ko magkasabot sa nganong ilang dakot si papa, ma. Asa si papa, ma? Isuod man to sa kwarto. Ha? Sir, nahibaw mi nga inyong gituguan ang imong amahan. Kung dili man gani mo magsulti kung hain siya, maamong gibusa. Adto na mi. Tara! Ronnie, nak. Kaon na. Pila nakakaadlaw nga way kaon-kaon. Okay ka na, ma. Naglagot ko ni papa. Nak, basin og napasanginlan lang si Papa nimo. Mahimo ba, ma? Ayaw na lang dupi si papa. Naana siya yung warrant of arrest. Huwag di na ko siya mapasaylo sa iyang gibuhat bisag ikapila pa siya mangayo pasaylo. Nak, Ronnie, pasaylo ako. Bagaan mo na nga magpakita din no? Unsa bilisa ni mo? Ha? Drugs. Drugs? Unya plano pa mong amungon animala ka? Gusto na kong magbago, nak. Maluoy ka. Pasaylo ako. Dili. Bisag unsa pa'y buhaton nimo. Dili ug dili ka mapasaylo. Ug ako pa mismo may musumbong nimo sa kapulisan. Sige. Kung maulay buhato nimo, ako na lang mismo mo ay musurrender sa kapulisan. Nak, gitinuod yun sa imong amahan na yung gisulti. Tuan na siya sa prisuhan. Bawa ko nga dili maayo nga magdumot sa akong amahan, ma.
Pero pasaylo ako. Wa na siya iluna sa kasing-kasing. O sama sa sinugdanan. Kita lang gihapong duha hangtod sa katapusan, ma. Panggaon og ampingan tika, ma. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali. Ikaw ay Tungod sa akong kayubos sa akong amahan, akong gisiragaan ang akong kasing-kasing para niya. Ug gisaad ako sa akong kaugalingon, nga dili na ko kasagdan ang akong inahan bisag unsa pa may mitabo. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga hikalang kaagin ni Ronnie nga taga Kalubihan, Colon Street, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan.